from Agusan del Norte Council, Zeta Phi Omega, under Pioneers Jurisdiction, 1975. God bless, brothers and sisters. Kami kasetans, karon magpaila, di ninyo mapungan paglupad sa agila. Kami kasetans, God bless paras tanan, Zeta Phi Omega hantos katapusan, mao ni paglupad sa mga haring agila. Zeta Phi Omega ug karon mapag-ila, pakiglamano paghiusa ug solidong pag-ila. Mauni ang tatak basta tunay kang Zeta, tunay nga serbisyo para sa isig katao, nga inubanan diha pagtuo sa Ginoo. Tanan disiplinado, solido ug respeto sa balaod sa taas ug balaod sa mga tao. Tinundan sa kusog kay kusog matag usa. Problema ang tanan kung magproblema ang usa. Way pasagdan ug biyaan, tanan managiusa. Zeta Phi Omega, solido nga pamilya, napahulay ang agila sulod sa taas nga panahon. Mga brad ug mga say, God bless na to karon. Sa atong paglupad karon walay makapugong, tanan na mga Zetans magdungan sa pag-ingon. Kami kay Zetans karon magpaila, di ninyo mapungan paglupad sa agila. Kami kay Zetans, God bless para sa tanan, Zeta Phi Omega hantos katapusan. Mel 975, Pizza 26, bulan sa Agosto, sa Pasunangka, Sambuanga, Amigo. Unang nahimugso ning solido nga grupo sa alas 8. Unang nasilyado ang unang kasabutan sa 7 ka mga tao. Unang pasamano, unang pasapulong, unang ginikanan sa atong pagkasulido. Bistos Diyos, God bless para sa ating grupo nga kanunay magpatunga nato ang Ginoo. Trilos, 9 bows, mao ni atong basihan. Mga hapak sa atong lawas ang tanan na agian. Kanang tanan akong gidawat sa ngalan nga Zetans. One way, one life, usaratang tanan, dili hinambog di ginara ni ako ang pagsulod. Dunay sistema ug balaod na ako ang gisunod. Kami kay Zetans karon magpaila, di ninyo mapungan paglupad sa agila. Kami kay Zetans, God bless para sa tanan, Zeta Phi Omega hantos katapusan. Mga istoryang gibuhian gikan sa grupo nga Zetan, 7 ka tawo atong giludan kini hangtod sa kahangturan kita mo laban. Dili basta-basta nga mudagan, andam na mo barog convert ansay na mga Zetans. Kami kay Zetans karon magpaila, di ninyo mapungan